Sa atong unang pagbasa, si San Pablo kumpiyansa kayong nisulti nga limpyo, matarong ang iyang kinabuhi. Pero wa siya moingong wa siya sala. Pero ningon siya, "Makaatubang gyud ko sa Ginoo kay matarong ang akong kinabuhi." Kanus-a man ang usa ka makasasala mahimong matarong? Sige, lingay mong tupad, ingna, "Matarong ka?" Matarong. Kay kana klaro man na, sad-an man kay nagnaong. Ako sad, sad-an sad ko. Kita ra ba usahay dali kay tang moingon nga, "Ako di man jud ko kapugong, sad-an man gyud ko, wa man gitaw nga dili sad-an." Nya ato dayong dipinsahan ang atong sala. Ang importante di ay nga matarong ta sa matas Ginoo. Pareha bitaw anang kuan kana na ang nabang atong isulo ba nga sinina ba nya magisi. Sa mata sa normal nga tao, magsulob kag gisi nga sinina, karsones ba or short, dili na gina siya tarong nga pagkasulob, di ba? Hinoon karon na naman say gituyo gyud og gisi-gisi mo na dili na gina tinarong. Unsa man atong buhaton? Tapakan. Imo ginang tapakan ang gisi. Nya mo nang niingon si Jesus, kung daan ang imong biste ay mo fade naman na, ayaw pagtapak diha og bag-o, kay kung katong bag-ong panapton mo imong itapak, mulahi man ang iyang color. So kinahanglan gyud nga nindot siya tan-awon, kana bang muangay ra ba. Nya kanus-a man na mahitabo nga kita daghag sa pero tarong yapon tas matas Ginoo kon matud pang San Pablo, dili ta maghukom sa atong isigkatawo. Ayaw pakasad-a ang imong isigkatawo, kay saad man sa na ni Kristo, ayaw pakasad-a ang imong isigkatawo kay dili sad ka pakasad-on sa Ginoo. Lingiyay mong tupad, ingna, "Dili ka daling masuko sa inyo." Ingna, "Di ka dali masuko." Ang uban wa gyud molingi, suko kay gnaw. Mao na siya. Nganong masuko man ta? Kay ato nang gitagaag sala ang atong isigkatawo. Mao ni karon nga ang kalibutan naggubot na, gubat, halab, sinawayay, siging hukom, siging hukom, sige yung tulisok sa atong isigkatawo, siging tulisok, di na gani mo respeto, bisan pag unsay imong ranggo, basta makapabor gani ko, tulisokon ta gyud ka, insultuhon tika, dauton tika, either dauton tika dihas publiko or sa aktual, personal or sa social media. Kay ako gyud kang pakasad-on. Bisan pag unsa na kagamay imong nabuhat nga kalapasan, padakuon gina nakog maayo kay ikaw gyud sad-an, unya ako maoy tarong. Kana mo'y makapahimo natong saman bati sa matas Ginoo. Nya si San Pablo wa maghukom siyang isigkatawo kay sugo man na ni Kristo. Ang sunod niyang gibuhat aron mahimo siyang tarong sa matas Ginoo, ningon siya, "Ang Ginoo ray maghukom nako." Kitang tanan hukman ra gyud tas Ginoo, way makaikyas bisan pagkadtong labing tinago. Ang Ginoo dili mo gamit og device nga haron mailhan ang atong heartbeat. Sige na tagkaot anang yuta kay gukuro natong heartbeat. Dili ana ang Ginoo. Kita kay Ginoo ang atong kasing-kasing. Sige, lain na sang lingi sa imong tupad. Ingna, "Unsa ka roy nakita sa Ginoo sa imong kasing-kasing?" Ana. Saban, hugaw o limpyo. Mao na mulimpyo ra sad ning atong kasing-kasing sa matas Ginoo, basta ang atong kasing-kasing atong ipa-align sa kasing-kasing ni Jesus og ni Maria. Ining alliance of two hearts ba? Atong i-align og unsa may kasing-kasing ni Jesus og ni Maria, maluluy-on sa mga makasasala. Kana bang magkaluy-anay ta, magpasayloay ta, magdinawatay ta, dili kay magsigig away, sigig panaway niya. Ato ginang ibutang sa tungunahona ang iyang sayop. Mao ginay sigihan atog balik-balik ang iyang sayop. Mga asawa nga aron dinhi og kanang naas online, kinsa ninyo ang dili gyud mohisgot sa sayop sa inyong bana kaniadto? Taas ang kamot. Pulos gyud mo mga buangon, hugaw kasing-kasing. Kada bang hinumduman gyud ba? Hinumduman og makahimo na sa karugamay sipit, ikaw wa jud ka mausab. Sa una pa gyud ka. Sige jud hinumdum pagkabatia na. Ayaw na na hinumdumi. Ang Ginoo ray mahinumdum ana. Sige, mga bana, kinsa ninyo ang di gyud mohisgot sa apan sa inyong asawa kaniadto hangtod karon? Taas sa kamot. Pareha ra dem. Abisan ganig pari, nakahimulag sayop ang pari karong adlawa, karong higayuna kausa, nakapamabdos tingali. Sigihan naman ginani mo sige, bisag asa magbisa ang pari, ingnon ana ana. Sige gyud hunahuna. Naa man ay ko. Kapadersyano ko, klaro. Ana man kitay dili maayo nga binuhatan, pero ayaw hinumdumi, ayaw hukmi nga mao gyapon na siya karon, kay duna tay constant renewal sa matas Ginoo. Ang iyang gusto, matud pa niya, bag-ong bino, bag-ong sudlanan. Sige gitag renew, sige renew. Mo nang ang Ginoo motan-aw siya sa atong renewal, di siya motan-aw sa atong kagahapon. Ang iyang tan-awon karon, unsa may imong buhaton. Kung kagahapon manglibak ka, karon manglibak yapon ka. Zaway. Kung kagahapon di jud ka mopalit og slot, karon unsa man, mopalit na ka? Kung kagahapon porti nimong laguta ng imong bana, karon moingon na ba kaniyang "I love you"? Kung kagahapon porti nimong saway ni Padersiano, karon moingon na ba ka, "Okay na ko nimo, padre"? Ana. Sawan. Kung kagahapon hapit mo magpinatyanay, pwede na ba morong maglamanuhay? President Putin o Zelensky, pwede na ba mo magsabot-sabot? Hamas leaders o sa Israel, mga political leaders nato, mga kunuhay, mga tarong kaistanan. Wa ra ba say mapili nato sa matas Ginoo? Pwede na batang magsabot-sabot, dili magsigig insultuhay, dili magsigi og inilaray? Inana ba? Aron makabot ang kahusay. Kay kinsa ra man gimuhukom nato? Ang Ginoo. Nya matod para ba diri sa atong tubag sa Salmo? Unsa toy atong tubag sa Salmo? Ang kaluwasan sa matarong nagikan sa Ginoo. Unsa man ning kaluwasan sa matarong? Kana bang inigkamatay nato? Kay mga matay man kitang tanan. Ge, lingay mong tupad. Ingna mura bayag hapit na ka mamatay. Ingna. Ingna ba? Natanawa ang uban murag ngilon. Kitang tanan pwede man ginatog inong hapit na kamamatay, kay ang kamatayon moabot man na sa wa nato palandunga nga takna. Wa man siguro ako ugma wa na bilaran ako. Wa sus, kinsa gunto baw. Kadto diring nagsigig basa, apil tong nagkanta. Oh, way siguro ugma bilarana na na. Bitaw. Nga naman di ay, si Bishop Chupilo Camomot, pagbiya niya diha ni Cardinal Vidal sa ilang tigom-tigom, mga human paniudto, nahibaw da ito siya nga pila lang ka oras after, patay na siya. Wow, wa man siya magsulti, "Your Eminence, muuna ko ha, kay mamatay na ra ba ko rong alas 3 or alas 4." Wa siya moingon oy. Ningon siya, "Muuna ko kay tuwa pa ko'y misa." Oh, niya. Paglarga niya, nakaabot siya sa iyang misa. O ingon sila, nag-bilocation man to si Bishop Chupilo Camomot, nakamisa gid siya didto. Pero, wa na, patay na siya ato. Pero nakamisa pa gid siya. Ay, man to kay buutan man to kayo. Nya, ingon aning nagmisa karon ug mao ni mamatay, asa pa ni kalahos? Samot na mo diha. Arang-arang tingin ang kasigig palit na tog slot kay murag makakuan gina, makalahos gina. Mo na kita do natay nindot kaayo nga ang Cebu mo'y napilian karon sa 5th AACOM, kaning Asian Apostolic Congress on Mercy, karong October 14 to 19 anha sa IC3. Nindot kay ni siya kay matudluan kita sa divine mercy nga mga virtues. Mao na ato yung dasigon ato mga katawhan, kamo mga devotees sa divine mercy or dili devotees, hala, panambong mo, pa-register karong kuana, pangutanay nyo mga divine mercy nga communities unsaon pagpa-register. Gastuin na, maunay worth spending for. Nya limited ra ba kay 2,500 ra ang kaning mo pwedeng makaregister na. Ako no naroy 2,075 na ang by record nga nakaregister. So mga 425 na lang ang kuwang. Sige ha, mag-ilog ta ani og pa-register. 400 na lang, 25 ang kuwang. Nya whole Asia na. Kamong mga kon 6,000 ang registration. Pila ra gud ng 6,000? Usa ra man gani na nato ka shopping, bit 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 bito na ba na natong 6,000? Pero kung adto na nimo i-invest sa pagtambong niining 5 ka adlaw diin i-immerse kita sa divine mercy, hopefully mahimo na sad tang agents of mercy, kaluwasan sa mga makasasala. Unang nindot kayo ang ato mga activity sa simbahan, gikan aning misa, rosaryo, mga debosyon. Gabii gisugda na nato ang atong mahuybis nga kaning prosesyon sa atong kaning patron San Vicente Ferrer. Nakakuyog ba mo? Nindot kayo, usa ka oras gyud nga lakaw, hinay-hinay ng lakaw. Ang uban ing wag yun mo ingon ang uban nga nindot kay akong feeling kay mura kog nahiusan San Vicente. Ang gisulti hinon, nawa akong panakit sa tuhod, basta akong kuan kay murag na exercise ko ana. Nindot sa nida kay na exercise. Basin pa sa sunod moingon na sila, dili lang ko na exercise, nahimo pag kong na exercise. Nawa ang akong katapulan nga magsakripisyo, nawa ang akong pagka makasasala. Kanay nana kay ni kuyog na tas atong patron nga si San Vicente Ferrer. Nya karon kuyog sa tas mahal nga Birhen Maria. Mao na ato ning himuon tungod kay gusto ta nga makadawat og kaluwasan, gusto tang mahimong matarong atubangan sa matas Ginoo.